7 years na ang milabay sukad atong Marawi Siege mga kabisaya ug karong adlaw adto na to ang Ground Zero Marawi City. Kung kamusta na ba? Welcome to Ground Zero Marawi City. Ashhadu an la Ever since katong bata-bata pa ta mga kabisaya, one of my bucket list gyud ang makaadto sa Marawi City. After sa Sage sa Marawi City, daghan kay kog invite na mga friends nga gusto lagi na ko mauban na mga dito kay para pud bitaw enjoy. Tapos gusto gid kay ko mo suroy sa Ground Zero, but sad to say wa gid gusto mo uban nako kay mahadlok sila. To be honest, madlock sila. Tapos kanilaging misconception, misjudgment sa isa ka lugar nga, 'di ba? So ako pud mismo hesitant sad kay ko. Tapos daghan sad kay ko what ifs, 'di ba? Until miabot gid ang time nga nagigusto mo ba nako sa Marawi City. Pag-abot niyo sa police station 2 Iligan City na ay duha ka dalan mga kabisaya, kanang isa para sa Dipolog o kanang isa para na din sa Marawi, but no need to worry kay nagini siya signboard diha, so dili gid kay mo mawala mga kabisaya, and then pasaka na dayon mo na, so mura ra gyapon kag feeling ni mo na ra ka sa Bukidnon gyud, going ka Bukidnon kay pasaka ra gid siya. Tapos tsada pag kay ang weather kay init siya but bugnaw ang hangin. From Iligan City na kay tulo ka municipalities nga imong malabyan. First, ang municipality of Baloi. Ang municipality of Baloi is part pa na siya sa Lanao del Norte. So ikaw kung first time pa ka mo sa Marawi City, murag dili pa kay ka scary dinhi kay syempre napaka sa Lanao del Norte nga part. Og daghan kaayo kampo sa mga sundalo diha mga kabisaya. Og dili pud sa Baloi makita ninyo mga delicacies like dudol. O, dili niyo siya makita mga kabisaya. So, pwede gid kay mumuhunong di after niyo sa iyong laag sa Marawi, no, para sa iyong mga pasalubong sa iyong family. Next municipality, ang municipality of Pantar mga kabisaya. Ug I think muna siya ang last municipality sa Lanao del Norte. And finally, nakaabot na kita sa Lanao del Sur, mga kabisaya. Welcome diri sa Lanao del Sur, o munis lang giingon no nga, welcome to Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, mga kabisaya. Nakasulod na gid ta sa Lanao del Sur mga kabisaya. Kabalo mo kung unsa ko kahadlok aning lugara sa una, inana pod ko kagusto nga moanhi diring lugara. Pagkahuman sa municipality of Pantar na nakita sa municipality of Sagiaran or Sagiaran or Sagiaran. Parehara na mga kabisaya. Og among the 3 municipalities natong lalabyan, kaning Sagiaran ang pinakabibo so far sa akong na-observe, no. Og mo po ni ang first municipality sa Lanao del Sur, first district. So, one municipality to go, ay na dayon ang Marawi City mga kabisaya. Excited na ba mo? Katong fan og Black Scoop Cafe diha, don't you worry, kay makita na ninyo diri sa Sagiaran. Finally, after 3 hours nga biyahe, miabot na kita sa Marawi City mga kabisaya. O diba, muraratag naa sa Bukidnon mga kabisaya, inana katsada ang weather diri sa Marawi City, no. Og diri pa gyud unpredictable ilang weather dinhi kay mokalitlaw dag-om, ulan, tapos kung init manggaling, bugnaw gihapon ang hangin diri. Pagabot na mo sa Marawi City, diretso na dayon mi sa Ground Zero mga kabisaya. Diri sa Marawi City, every now and then ay checkpoint. Og before mo makasulod sa Ground Zero, nagyapon sila checkpoint nini. Og mauna ni ang Ground Zero Marawi City, mga kabisaya.
Hi guys! So kani ang pinakauna nga street kung musulod mo sa ground zero. O I think mo na siya ang pinakadako nga damage kay murag tubuki ni siya street. Tubuki siya street nga tanawan nyo guys. Tubok street ni siya damage no. Tubok tanan balay damage. O mo po ni siya ang wala gid siya paagii sa mga sakyanan. So kato yung nakita ganina, mo to siya mo pwede maagian but here dili siya pwede maagian guys. Tanawan ninyo oh. I think sila ra nga family akong nakita din no. Mura siya abandon city. Gaka-imagine ako ng mga movie bitaw nga na mga zombies. Inana gid siya diri mga kabisaya. So nice kang feeling nga nakaabot ko diri dapitan no. Ground Zero, Marawi City. So sa makita pa lang niyo sa video mga kabisaya, wala gid kay gakita nga lain tao. So only lang mga motor na liga pangagi mga sakyanan, pero kanang mga tao nga gasuroy-suroy wala pa gid kay makita halos. Hi guys. Hello mga kabisaya, grabe. First time di ko nakaabot diri sa Ground Zero, Marawi City. O grabe guys, grabe ka peaceful, tapos ang weather, grabe ka bugnaw ang hangin. May kahadlok na mo ani dinhi. Walaan ang kadlok guys, ug ani na mo diri kay grabe kayo kakuan gyud kanindot. Nakita ninyo na sa unahan mga kabisaya, mao na siya ang the famous Lake Lanao, ang pinakadako nga lake diri sa Mindanao. Og later adto na po nato na siya kay I think nara po diha ang Rizal Park. Kani pa lang nga building mga kabisaya, makita na gid nato kung unsa kadako nga damage ang nahitabo atong Marawi Siege. Ano kayo kay grabe ka totally damage ang building din. What if kung dagan kinamatay na during sa gera guys? Nangatlok og saka. 1% pa lang ni sa total damage diri sa Ground Zero. Mo pa niyo nakita pero makita nyo ang tibok yun, grabe yun. Daghan pagit kayo din nino nga grabe ka totally damage. Ikan sa mga small buildings, small houses, diretso sa mga dagko kay nga mga buildings sa mga hotel. So imagine ninyo no, mga dagko nga buildings, kanina yung mga hotels, din dagan kitawat nga time, tapos nagyero. So scary ba? Dagan pagit kayo na. Alis, ruyo na tong ban. Aside sa mga bala nga atong makita sa taga-building, daghan pud kayo mga dagkugi kay nga mga bangag sa taga-building mga kabisaya. Kaya according sa mga sundalo, during that time sa Marawi Siege, gadala gid daw sila og maso. Every time mo ransak sila og isa ka building or mga balay kay kailangan daw nila busluton ang mga wall kay para daw makita nila bitaw nga naa dito ang mga kalaban. I got emotional sa pagkakita pa lang nako ani nga mosque no kay ma-realize gini mo nga wala jud pili during the Marawi Siege mapagamay or mapadako nga buildings, mapa-mosque or unsa pa na diha, damay gyud tanan, damage gyud as in damage gyud. After 1 hour sa sige na magsuroy-suroy diri sa Ground Zero, wala gid ko'y nakita nga mga tao mga kabisaya. Munang naka-realize gid ko nga di gid ko pwede nga moani diri gabi kay murag ambot lang kung unsay senaryo aning Ground Zero kung gabi labaw na kung daghan. Labaw na bitaw kay daghan kinangamatay aning during sa siege. Unsa ka ba daghan siya kay multo dinhi. To be honest mga kabisaya, bisan pa og landag pa kayo ana but dili jud ko kader og sulod sa building. Dili ko kader og sulod madlo ko. Okay. Makita gid bitaw ninyo kung naay mga kwarto-kwarto ang buildings guys. Makita gid ninyo nga nangabuslot gid bitaw mo nang for sure na ginamatay ana. Namadlo ko mosulod. Tanawan niyo sa kataas ang building mga kabisaya pero taman dito igo gid hapon ba? I cannot imagine the feeling katong ang mga tao diha pag
gera guys. Grabe gid tingali. Dili ko katuo nga inani ka peaceful ang Marawi City. Diba? Kay ever since bata pa ako madunggan kay murag bukod kay Marawi City, pero finally nga nakabot ko sa Marawi City, makaingon ko grabe ka peaceful. Grabe ka peaceful guys. Tapos mabutan kay ang mga igsoon to nga mga Muslim din. Kay every time nga mangutaan na ni grabe sila kakuan, respectful. Ali na mo din sa Marawi City guys. Kung ayaw mo kalimot mag-visit diri sa Ground Zero kay lahi ang feelings pag makaano. At this point of time, gusto lang na ko i-feel ang moment nga na ako diri sa Ground Zero kay not everyone nga makaanhi dinhi. So, I'm so proud of myself that finally nanagid ko dinhi sa Ground Zero mga kabisaya. So far sa ko nakita diri mga kabisaya, murag 20% siguro sa mga totally damaged. Nag-anam-anam na siya og balik og building or anam-anam na siya balik og renovate. But I think 80% pa good ang wala pa good. So inana ka grabe ka damage no kay magsunon yun ng 80%, wala pa siya naka-recover. Look at that. Nawan yung guys, so unsa gyud ka damage. Ang mga division niya sa iyang balay wala na. Nangabungkag na. And since kay super hapon na gid kay na mga kabisaya, wala na gid na mo gitiwas og suroy ang tibok Ground Zero kay murag hapit na jud ko mazombie ang orasa jud. Sa akong tibok trip diri sa Marawi City, I must say nga pinaka peaceful nga place na akong naadtuan gyud ug pinaka friendly nga mga igsoon na to nga Muslim ang naa dinhi. Kay imagine guys, daghan gid kay may gikahimamat, gikaistorya og daghan kay gipampangutana gid nga mga Muslim dinhi. Then grabe bisan dili sila akong ginapangutana no, moduol gid sila sa amo ka para maoy motubag. So inana pa lang daan ba makakuan na gid ka nga grabe sila ka friendly gyud, then grabe ka mga soft spoken. Tapos diri pagit sa Marawi City mga kabisaya, dili ka pwede magbisaya di ay kailangan ka magtagalog kay dili gid kanila masabtan no. Ang makasabot sa imo kana ra po mga Kristiyano or taga dili diha kay in fairness na po mga Kristiyano nga namuyo din ha. Tapos napo ko yung mga nailaila nga dili po taga Marawi sad. Again, thank you so much Marawi City sa safe nga travel of course kay kabalo ko nga daghan gid kayo hesitant nga mag-travel pag yun diha sa Marawi City. Pero ako nagyumiingon guys, grabe ka safe gid ang pag-travel diri sa Marawi City. Og sa mga lamian nga mga pagkaon nga nag-enjoy kayo ko. Bye!